for today's video mga idol o mga guys kay parte kuno namo niya madto ta. So maro na to ang sulob oh. Simple ra kay ba? Kay wa matay mga kanang mga nindot nga mga kuan bitaw. Mga pangsulob mga to nga simple lang atong gikuan nga makakaon ra makakaon ra magini ato ang gi kuan gud. Gi huna-huna, wa ta maghuna-huna og unsa panindot ya sa mga inyong mga naong mga importante nga buhi, di ba? So ngadto na ta guys. Og naabot na gyud ta diri guys no, kuyaw kaniya ko mga kauban no kay bisag wa pay kaon gisugdan ng tagay. So madugay mga idol oh, nangaon na gyud mga idol nya pagkahuman mo og pangaon, siyempre nag picture taking dayon middle to sluyo oh. Mao na niya mo ang picture pagkahuman na nanguli na dayon. Oy, what's up mga idol mga guys. Naabot na ko gikan sa kuan parte niya. So mo lagi kay kapoy ang lawas. Yung sa oras oh. Alas 11 na kapin. So mo lagi taon niya ko kuan oh. Moro niya akong nadawat sa kuan. Nadawat sa kuang mga parte dito. Oh, di apa ko. Nadawat ba oh. Oh, yawa ni. Yawa lagi basiyo. May sud. Kaya amo nag-iinom dito. Amo nang giinom. Pero mga pagkaon sa bata oh. Mga kauban ni nako ilang kuan. Gihatag oh. Para mga bata oh. Mga chocolate tambal sa kisngipon ba so di ko na kuhaan ka ng mga sitawag na bang mga bunot-bunot ba sitawag na kabunot-bunot mo kana bang pan ba wagi ko inadagyod rapol ba wagi ko kadbunot mura kita ni akong bahin oh. Kaya mo ang bundle of joys nga kuan spaghetti. Hasta bitaw ko malason busog kita. So mao nang mo ko kabunot. Mo ko kabunot guys nya. Nagkuan dito tagay-tagay. Wa mo kabunot. Gilunggo na kung nasal. Nadre. Nadre nasal kasi nasa nila nga litson man gamay kay ko pero amo nagi paksi na mo ko panit gunod main lang ni di ba kaysa wa tay na dadre wa ta kabunot pero nakalunggo tag pos inasal di ba paksiw na napaksiw ba so maoro to guys nalingaw gid ko pero nangilingaw ko nga gool niya wa ko kabunot mo to nga kanilang na sa lang ilunggo. Mao sa lagi amo ra ning paksitan dito. So mao ra salamat kising pagtan-aw diha. Merry Christmas ug Happy New Year. Padayon lang ta.